Andam na sa bagyanan alang sa iyang pamahayag karon. Ako ihatag ni Ramon. So, salamat po o may hapon. Okay, mayong hapon, Budmar. So, usbo na ako mga kaigsunan sa tanan nga niya karon sa palibot, kutong sa maabot niya ito ang naglanog-lanog na trumpa. Mayong hapon kaninyong tanan, no? So, di ko maglanan mga kaigsunan kaya alas 2 na. Yan dapat tayo mga kaubanan nga mga tagpudog pagpasabot, no? May tungod sa pagturunan sa simbahang Katoliko, no? So, ang akong tema karon mga kaigsunan, may tungod ining papel ni Santa Maria sa simbahan Katoliko. O niya, ako ding pasabot gamay tungod kay usa man pud ni siya nga gilubag sa atong mga kaigsuonan, may tungod sa pagturunan ni Santa Maria. O gani di man gani sila mutahod, no? Maria-mariahon na mga nila, no? Murag ilang silingan, no? Maria-mariahon lang. Pero kita mga Katoliko, naagita sa dakong pagtahod ni Santa Maria, nasa dakong debosyon, nata sa dakong pagrespeto o pagtawag ni Santa Maria tungod kay si Santa Maria nag-ilata o nag-ila sa simbahan Katoliko sa dakong papel o rule ni Santa Maria sa simbahan. Mga kaigsuonan, nganong si Santa Maria o unsa man di ay ang dakong role ni Santa Maria sa simbahan. Ang dakong role ni Santa Maria ato ipasabot karong hapon na nagdepende og sumalaw sa balaang kasulatan, no? Kining tanan nakasulat sa balaang kasulatan, mga referensya man o mga katekism sa simbahan Katoliko, official teaching sa simbahan Katoliko, naani siya nakalatid mga kaigsuonan. So mga kaigsuonan, kung basahon nato ang balaang kasulatan diha sa Genesis Kapitulo 3, versikulo 15, daan na nag-iskot dire nga kuman mahulog ang unang gilikana nato, siya na si Iba sa pagkasala, may babae nga giskutan sa Dios, ang Diyos Amahan, kinsa anha kaniya matao ang manluluwas. Ang mensahe sa Genesis 3:15 mao ni mga kaigsuonan. Nangingon dire, ibutang ko taliwala kanimo. So kining giingon dire kanimo, ang gisgutan ni mao ang nyawa, no? Ang bitin nga mao ang nyawa nga mao nagpintal sa babae nga mao si Iba. Ibutang ko taliwala kanimo, yawa, og sa babae. Ang isgutan diri babae, taliwala sa imong kaliwat niadto siya o taliwala sa imong kaliwat niadto siya gayod magapislat sa imong ulo og ikaw magpahit sa iyang kiting. Mo ni nakasulat sa Genesis 3:15. So nagisgot rin mga kaigsuonan og ibutang mo kanimo taliwala kanimo. So, og nag-isgot sa diri nga og sa babay taliwala sa imong kaliwat. So, ang isgutan diri kanimo, taliwala kanimo, usa ka babae og kaliwatan. So, sa simbahan Katoliko, ang pagturunan sa simbahan Katoliko gitawag na siya og proto-evangelium. Kung sa may proto-evangelium, first gospel, unang ebanghelyo sa atong Ginoong sa Dios nato, no? Unang ebanghelyo sa Dios kanato. Unang maayong mensahe, maayong ebanghelyo sa Dios diri kanato. Ngano man kining gisgutan diri mga kaigsuonan, human si Adan o si Iba nahulog sa pagkasala, ang Dios doon na siya gisgutan nga panag-away, no? Panag-away. O kini nga panag-away, kini gisgutan diri nga kanimo, ang gisgutan ni balikon ako, mao ang yawa nga mong bitin, o kining babae diri mga gisgutan, dili ni ang babae nga si Iba. Kay si Iba nahulog naman sa pagpakasala, no? Nahulog naman sa pagpakasala. Busa kining gisgutan diri sa Genesis 3:15 nga usa ka babae nga taliwala sa iyang kaliwatan, siya ang mopislat
sa ulo sa bitin nga maong yawa. So mopislat siya. Hindi siya ay iba, kasi iba, napuka naman sa sala. Pero kining bayana, mao mo pislat, no? Mao mo pislat sa ulo sa bitin nga mao ang yawa. No? Unya, naingon mo dali, og ikaw mopahit siyang kiting. No? So ang bitin mopahit sa kiting sa babae. So dunay panag-away tali sa kaliwat sa bitin o kaliwat sa babae. Oh. Muna nga, ang gisgutan dili nga kaliwatan, mga kisunan, dili ni ang kaliwatan ni Adan o ni Eva. Kung dili, kaliwatan nga diha sa usa ka babae, mubunga sa iyang tiyan o wala laing gini ang kaliwatan, mao sa Ginoong si Kristo nga mono palansang sa krus, haron mo ay buntog sa gahom sa yawa. Mo na gipasabot diri, no? Mo ni ang gipasabot diri sa Genesis 3:15, no? Human ang babae ni supak o ang unang gikanan ni supak sa Dios, pero ang Dios ning tagad gihapon sa tao. Bisan ni supil ang tao sa Dios, ning tagad gihapon ang Dios sa tao. Ngani kung basahon nimo ng Genesis 2:9, sa diyang human ang tao nakasala, pero gipangita gihapon sa Dios. Niya ang Dios, hain ba ikaw tao? Sa iwang Diyos, nangitas tao. Muna nitubag ang tao nga, ni arami diri Ginoo, may tago mi. Kay, kubo mi. Muna nga ng Ginoo, nga nahibalo ka man nga, kubo ka. Ning kaon ka ba sa usak ka bunga sa kahoy nga akong gingon nimo ngayaw kan muna ningon ang babae, ang ningon ang lalaki nga siya man ang siya man ang naingon nako, nagtinukluray na, no? Kanya ang babae po ningon nga si abitin man nagsulti, nagtinukluray na. O diha na nagsugod ang pagkabakakon, diha na nagsugod ang ang garbos tao, di na mo angkon sa iyang kasaypanan, diha na nagsugod, no? Mao na nga ang tao niya nagayuna wala na iluna sa grasya. Nawala niya ang grasyang makasantos nga naaon taghatag sa Dios niya. Muna nga ang tao niya gayon na masupilon, ang tao niya gayon na walayo na kayo sa pananaw sa Ginoo o ang grasya sa Ginoo dili na makaabot diha sa tao tungod sa nagbabag nga sala nga naas tao. Muna nga ang Dios ra usab ang naghimo og pamaagi aron ang tao makabaton og kaluwasan. So muna mga kaisunan nga ang Dios, kung basahon na to ang balang kasulatan diya sa Isaias kapitulo 7 versikulo 14 nga ang Dios naghatag og usa ka babae, no? Usa ka timaan sa mga babae, no? Naingon diri sa Isaias kapitulo 7 versikulo 14, ania karon ang usa ka ulay manamkon og usa ka anak nga lalaki o pagatawgon ang iyang ngalan og Emmanuel. Sa nga sa ato pa ang Dios mga uban kanato. So dunay babae nga usa ka babae nga naghatagag timaan sa Dios nga usa ka babae nga manamkon og usa ka anak nga lalaki. So usa na gyud, no? Usa. Dili daghan. Kato pa bugtong kay usa naman, no? Usa ka anak nga lalaki, dili daghan, no? O pagatawgon ang iyang ngalan og Emmanuel nga sa ato pa ang Dios uban kanato. So na, nining gayon na mao ni ang pamaagi nga gibuhat sa Dios nga dunay usa ka babae nga iyang gihanay, giandam aron mo isudlan sa usa ka kaliwat nga mao si Ginoong sa Kristo nga mooy muluwa sa kaliwatan nga gisgutan Genesis 3:15, no? Offspring kaliwatan, no? Kaliwatan ni Ginoong Jesucristo, no? Nga mo'y iyang luwason pinaagi sa pagpalansang sa krus. Pero before pa niya na ang Diyos sa panagna ni Propeta Isaias hatag og usa ka timaan nga usa ka babae, no? Usa ka babae nga manganak og usa ka lalaki nga pagatawgon og Emmanuel. O kini yung iyang panagna mga kaigsunan natuman. Natuman niya sa mga kaigsunan. Natuman diha sa San Mateo kapitulo 1 versikulo 23. Ngayon, natuman diha kang Santa Maria
nga mo ang ulay kun birhen nga nahimong inahan sa Emmanuel akong hubaron ang Dios uban ka nato. So diha mga kisaunan sa San Mateo kapitulo 1 bersikulo 23 natuman ang panagna ng propeta Isaias nga ang usa ka babae mga anak ug usa ka lalaki og tawgon sa Emmanuel. O kini natuman diha sa San Mateo kapitulo 1 bersikulo 23 nga si Santa Maria ang usa ka birhen ug usa ka ulay nanganak og usa ka anak nga lalaki nga mao si Ginoong Kristo nga mao ang Emmanuel nga sa ato pa ang Dios nga uban kanato. Unsa ba? Diri sa awit kapitulo 6 bersikulo 8 sa Latina Vulgata Biblia naingon usara ang akong salampati ang bugtong sa akong inahan ang pinili sa mananamkon o pinili sa manamkon kaniya. Nakakita kaniya ang tanang babaeng mga anak og misangyaw nga siya ang labing bulahan. Nagiskot na din labing bulahan. So dunay gitagna nga labing bulahan, no? Sanglit nga mga kisuna kini gitagna na usab sa dagtugon diha sa awit ni Solomon kapitulo 6 bersikulo 8 nga usa ka bugtong putli nga salampati o isangyaw nga siya bulahan. Usa ka babae nga usa ka bulahan. O niya diha usab sa sanglitanan kapitulo 31 bersikulo 10 sa Latina Vulgata gihapon nga Biblia nag-ingon nga kisunan nanindog ang iyang mga anak og sila ilang gisangyaw nga bulahan o yamot. So naipanagna nga usa ka babaeng bulahan. So ang sanglitanan mga kisunan kapitulo 31 bersikulo 10 nag-ingon usab sa pagkabulahan. Daanan niyang gipanagna. O kining pagkabulahan kinsa man ning babaeng bulahan nga gipanagna diha sa awit ni Solomon kapitulo 6 bersikulo 8 sanglitanan kapitulo 31 bersikulo 10 kinsa man bayana walay lain. Kung basahon nato mga kaigsunan ang Isaias sa Lucas kapitulo 1 bersikulo 48 naingon diri mga kaigsunan gikan karon ang tanang katawhan magtawag kanakog bulahan kinsa man wayana walay lain si Santa Maria ang usa ka babae nga nanganak sa usa ka lalaki nga mao si Ginoong Kristo. Natuman kini sa dihang sa Santa Maria siya mismo ang mingon ang tanan kaliwatan magtawag kanakog bulahan. Sa iyang mismo ganababa mo na nga simbahan katoliko magsuunan pugtanon gayud nga natudlo nga motawag kita og mo respeto kita og mohatag kita pagtahod ni Santa Maria isip bulahan. Biblikal mga siya. Pero naon sa man ning istorya karon nga atong ubang mga kaigsunan nga wa man motawag bulahan nga ni ila mga ni atakihon. No? Ila pang atakihon, Maria umbra, mura kilang silingan. Pero ang simbahan katoliko, kaming mga katoliko, pugtanon day kami nga nagtahod ni Santa Maria isip bulahan, no? Si Santa Maria bulahan kay siya usak ka inahan sa Dios nga pagkatao nga si Ginoong Kristo nga gipanagna sa balang sulatan diha sa Isaias kapitulo 7 bersikulo 14 awit kapitulo 6 bersikulo 8 og sanglitanan kapitulo 31 bersikulo 10 ang usa ka babae nga gisgutan diha nga usa ka bulahan ug usa ka babae nga manamkon og usa ka anak nga lalaki nga mao si Kristo walay lain si Santa Maria. So diha mga kaunan ang usa ka papel ni Santa Maria diha gipakita ang usa ka papel ni Santa Maria, no? Nga siya ang usa ka babae nga maoy gisudlan sa usa ka Dios nga manluluwas nga mao si Kristo aron ang katawhan makabaton usab og kaluwasan, no? Munang giingon diha nga Agisum per Marium, no? Kung asa si Ginoong Kristo nausab si Santa Maria, kung asa si Santa Maria nausab si Ginoong Kristo. Pero wa ka na magpasabot mo atong klarohon ako ato nga paklaro nga dili si Santa Maria mo'y manluluwas tungod kay iya gianak ang usa ka manluluwas nga si Ginoong Kristo. Ato nang ipaklaro si Santa Maria dili mao manluluwas kundi siya lang ang gisudlan o ganamkon sa usa ka manluluwas nga Dios nga nagpakatao nga wala lain si Kristo. Si Ginoong Kristo gyapon ang Dios nga manluluwas. Pero pinaagi sa usa ka babae nga Santa Maria gisudlan siya sa manluluwas, pinaagi sa iyang pagbuntis, pinaagi sa pagpadala sa Diyos Amahan. Mo nang gisbutan niya sa San Juan nga pinaagi sa usa ka
pinaagi sa anak sa Dios, gipadala sa Dios ang bugtong anak aron kalibutan makabaton og kaluwasan. Juan 3:16, no? Juan 3:16. Medyo nalimot may notas verse ani noon nga kanunay man. Pero ang uban ko makigsunan ani, memorize nga din may kay sila mo timaan ani mga verse, no? John 3:16, John may ilaning memorize, no? Maaman ni sila hang sa mga bata mo dito nila. So, mo na nga sa John 3:16, Juan 3:16, ang pinagi sa pagpadala sa samahan, ang usa ka nagipadala pinaagi sa kabubay aron ang kalibutan makabaton og kaluwasan og kining bayhana walay lain si Santa Maria. Nadiri sa San Lucas kapitulo 1 bersikulo 28, no? Nangingon diri magigsunan. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya. Ang Ginoo anak kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan o bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Mo na nga ang usa ka anghel nga si Anghel Gabriel, ang unang nitawag ni Santa Maria bulahan, mo na gitawag og angel salutation, no? Mo na nga diya sa pag-ampo sa simbang Katoliko sa Santo Rosario, nana siya ang angel salutation. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya. O biblical ka na. May nga itong ubang mga sa unang wala sa Biblia. Biblia na, biblical na siya. Biblical na siya. Mao na kay sunan nga ang pagturunan sa simbang Katoliko may tungod sa papel ni Santa Maria nga si Santa Maria mao ang tunay dakong rule may tungod sa kaluwasan diya sa katawhan. Dili tungod nga siya ang manluluwas kundi siya ang gibutangan, siya ang nagsabak sa manluluwas, siya ang giagian sa manluluwas sa usa ka persona sa pagka-Dios ni Hesus Kristo haron ang kalibutan makabaton og kaluwasan pinaagi sa iyang pagpalansang sa cross, no? Unsa nga mga kabig-unan sa balang sulatan diri sa awit ni Solomon, no? Awit ni Solomon kapitulo 6 bersikulo 9 hangtod sa 10 naingon diri, apan usaray akong hinigugma og sama sa katahom sa salampati bugtong siyang anak og maoy pinangga sa iyang inahan. Mitanaw kaniya ang tanang babae og miday kaniya. Giawhag siya nga pagdaig sa mga rayna og puyo-puyo. Mao ni siya. Sa 10, kinsa ba kining samag panagway sa kaadlawon sama sa kasakatahom sa kasanag og sa kahayag sa adlaw sa bulan. Ang gipasabot ni magsuunan walay lain si Santa Maria. Kung basahon nato mga kaisunan ang San Lucas kapitulo 1 bersikulo 26 kama 28 hangtod sa 35, naingon diri sa ikaunom kabulan sa pagmagnos ni Elizabeth gipadala sa Dios ang anghel nga si Gabriel ngadto sa lungsod sa Galilea og sa Galilea yan lang Nazaret. Miadto ang niya kaniya og mingon paglipay ang Ginoo nagauban o nagapadalangin kanimo. So nining gayuna mga kaigsuonan, ang usa ka anghel mingpay balo ni Santa Maria. Nga ningon ang anghel paglipay ang Ginoo nagauban og nagpanalangin kanimo pag-ayo. Unya kung basahon nato ang 35 naingon diri ang anghel utubag mukunsad kanimo ang Espiritu Santo og magpabilin ang gahom diha kanimo tungod nini ang balaan nga bata tawgon nga anak sa Dios. Nga kung basahon nato padayon mga kinunan sa San Lucas 1:45, no? 45 ko sayo 45 nga si Santa Maria misanong si Santa Maria sa usa ka panawagan sa usa ka anghel. Niingon si Santa Maria, matuman unta sumala sa giingon mo. So dinhi mga kaigsunan atong nakita og atong nasabot og nagpadayag ang balang sulatan may tungod sa dakong role ni Santa Maria. Ang role ni Santa Maria nga si Santa Maria mao ang usa ka iba. Ang ikaduhang iba
diha sa bagong tugon. Sanglit ang unang iba napukan o nahulog naman sa pagpakasala. Mo na kining babae nga manamkon sa usa ka Dios nga balaan nga si Ginoong Kristo, usa ka babae nga gitawag og ikaduhang iba, no? Diha sa bagong tugon nga mo'y mupislat sa ulo sa bitin, no? Mupislat sa ulo sa bitin o ang kaliwatan mao si Yesu Kristo ang iyang gipanamkon. Mao na nga maingon nga si iba bidawat sa sulti sa bitin nga mao ang yawa nga mao'y nagapahimong pagkamasilupakon sa tao o kamatayon sa tao. Si Birhen Maria usab mga kaisunan mao'y bag-ong iba nga nagmasinugtanon sa pagdawa sa sulti sa usa ka anghel o pinaagi sa gahom sa anghel o pinaagi sa gahom sa balaang espiritu nahimugso ang kaluwasan. Nahimugso ang kaluwasan pinaagi sa anak sa Dios nga mao si Kristo ang ikaduhang persona sa Dios. Amo na ang role ni Santa Maria mga kaisunan nga sa mga panalitan nga si Eva mao ang naghikot o nagbugko sa sala sa tao apan pag-abot ni Santa Maria, si Santa Maria mao ang naghubad o nagbadbad sa usa ka pisi nga higot sa sala sa tao aron ang tao mahibadbaran niya ng sala o makabaton og kahayag o makalingkawas na imong sala pinaagi sa pagpalansang sa krus ni Ginoong Kristo. Ug niya nang gayuna napukan ang sala sa diya si Yesu Kristo, mitulo ang dugo o binigay ang dugo ni Ginoong Kristo diha sa cross nga iyang gipalansangan. Mao na nga ang tao na ngayon na nipahibalik ang maong grasya o ang langit na ukab o ang tao nahimong dunay kahayag balik sa pananaw sa Dios. Pinaagi sa pagpalansang ni Ginoong Kristo sa cross. Sa unsa nga mga agi, balik ko na ko sa unsa nga paagi, pinaagi sa usa ka babae ang gitawag og bulahan ug ang babae nga mong gingon mao si Santa Maria ang ikaduhang iba nga mo'y masinugtanon nga gihangyo sa Dios nga mo'y usa ka bagsabak sa usa ka Dios nga mapagkatao ug ang ikaduhang persona nga mao si Ginoong Kristo. Muna nga ang role ni Santa Maria pinakadako kay nga role kung ato siyang tan-aw na walang sulatan. Mao na nga ang simbahan Katoliko mga kaisunan nagdebosyon ni Santa Maria. Ang simbahan Katoliko nagtao ni Santa Maria. Ang simbahan Katoliko mag-aampo ni Santa Maria isip usa ka pangulo sa mga santos. Si Santa Maria mao ang ulo sa mga santos. Tungod kay si Santa Maria ang inahan sa Dios, dili kabalibaran kun kini mo'y mohangyo sa iyang anak ang Dios nga napakatao nga si Ginoong Kristo. Pabasahon nato ang kasalsakana. Kanang kasalsakana nga human na hudkan o bino ang kasalsakana gihangyo sa iyang inahan nga Santa Maria si Kristo nga nahudkan na og bino. Mitubag ang atong Ginoo ang iyang anak unsay labot o unsay imo kanako babae. Sa ubang mga verse sa King James Version naingon unsay labot nimo kanako babae, murag dako kayo og kalain no. Pero sa original nga version mga kisunan naingon nga unsay imo kanako babae. Mitubag atong Ginoo unsay imo kanako babae. Wala pa moabot ang akong panahon. Pero bisan tuod niya na nga misulti si Ginoong Kristo apan isip usa ka inahan nga si Santa Maria di kabalibaran iya yung gituman ang hangyo sa iyang inahan og niya nang ngayon na nagsugo siya sa iyang mga tanuan sa pagkuhag tubig og iyang gihimong bino og niya nang ngayon na napakita niya ang unang milagro. Usa-usab niya gibuhat ni Santa Maria aron diyan nang gayuna mapaila ni Santa Maria si Ginoong Kristo, mapaila ni Santa Maria ang gahom ni Ginoong Kristo diha sa iyang mga tinunan. Tungod kay ang mga tinunan nagduha-duha pa og tuo niya nga siya ang usa ka Mesiyas nga tao, ang Dios nga napakatao. Mo nang gayuna gipakita ni Santa Maria aw pinaagi siyang usa ka hangyo, gipakita ni Santa Maria ang usa ka milagro o gipamilagro niya si Kristo haron ang iyang maturuan mutuo nga siya ang Dios nga labing balaan nga napakatao ang ikaduhang persona sa Dios nga maoy mo pislat
mo'y kaliwatan na mo'y gi ingon dahil palang sulatan sa Genesis 3:15 nga usa ka kaliwatan ug usa ka babae nga mo pisgat sa ulo sa bitin. So mao na nagsuundan ang dakong role ni Santa Maria. Muna Santa Maria angay lang ginato ang ruron, angay lang Santa Maria tagarog debosyon, angay lang si Santa Maria nga ato pasidunggan tungod sa dako kayong role nga iyang nadawat o gihatag sa Dios sa kaniya. Hinungdan nga ang tao nakabaton og kaluwasan dili tungod kay siya ang manluluwas kundi ang manluluwas iyang gisabak og siya ang agianan sa manluluwas nga mao si Hesus Kristo nga nagpalansang sa cross aron ang kalibutan makabaton og kahayag og kaluwasan. So, kanina sa mga kaisunan ako ipambit, mabalik ko niya siguro, kaya napatay mga kaisunan, napatay mga kaubanan, hapit na ang last race. Balik ko na ako mag-isunan, sa last race, mudawat ni og mga pangutana, no, kay panahon naman sa open forum, samtang kamulo may nagpadayon, kung doon ay pangutana, pwede po nangutana, o kami, mahatag og tubag, panigamutan na mo panubag. So dili mi pareha ng uban diha nga sige gwale pero dili man gani mi ipa-cooperate no. Kami kung may usa ka diri ang sugot may mo cooperate pinagi sa pagwali pero ato sa pangutan no. Kini katuwa inig sunay nga pagpaambit dili tungod lang kita mag-away kundi aron ato ipadayag ug unsa kamaturan kay kamaturan mao man ay maghatag og kagawasan. San Juan kapitulo 3 bersikulo 38. So, daghang salamat og din ang utaman, mobalik ko niya kung doon na pa ko panahon o akong ihatag sa kong kawan. Balik na Brad Mario.